Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong adlaw kanatong tanan, no? Karon diay atong ipadayon ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Niabot na jud ang inyong gipaabot nga katapusang sumpay sa awit sa lilo. Ug sa dili pa, ako diayng basahon ning diay nag-comment si Rocky Vlog. "Wow, kanindot na jud sa drama." Oh, nindot na jud kaayo. Salamat kaayo, Rakilo sa imong pagkanunayong pagpaminaw ug kang Marisilawin. Ano ni? Marisilarawiran. "Thank you, sir, sa pag-upload, nindot kaayon. Kinaw ko habang naglaba." Salamat kaayo, Marisila Larawa sahon oy. Marisila Rawiran. Salamat kaayo sa pagpaminaw. Og kang Rocky Vlog. "Hi, salamat nay sumpay." O, salamat kaayo sa pagpaminaw, Rocky Vlog, ha, gihapon. Og kang Joan. "Nagsige kog agik-ik sa role ni Kaloy aning dramaha. Ha ha ha." Mao gyud. Joan, makalingaw kayo si Kaloy, no? Sa iyang ekspresyon. Og di ta maglangan, ato nang sugdan ang katapusang sumpay ni atong sugilanon. Awit sa Lilo, Part 21, Katapusang Sumpay. Og daghang kayong salamat sa pagsunod aning dramaha, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Thank you kayo. Og di ta maglangan, ato nang sugdan ning atong sugilanon. Nana, nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh, Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, duol na lagid ang pulang buwan sa puting buwan. Oh. Marlon, pagbata. Marlon, Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Oh, unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Ah, Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na kana ang imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab kana ang akong katapusan. Ang Isla Regina. Dili! Aliana! Ah, kakusog sa lilo! Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pakita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon, sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinawong nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat, Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tulob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Gabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon, mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon, Awit sa Lilo. Kanina ron ko nilang gitanggong ining ilang prisuhan ilawom sa dagat, pero man. Gyud ko nila balika. Unsa na magka si Aliana? Maayo unta kun maluwas gyud si Aliana. Oh, DJ Kung Lex dito sa ibabaw. Rex. Oh, murag nagkagubot ang mga sirena sa syudad ug ang mga ukoy. Oh, may milangoy na paingon sa ibabaw. Magsusi na tingali ni bahin sa maong buto. Lola, ayaw na lagi pagsiyog hilak, uy. Eh, nabalakan ako sa kahimtang ni Marlon, Kaloy. Naunsa na gyud kaha siya. Nganong wa man gyud siya makasunod nato dinhi? Lola, gamahanan to si Abay Marlon. Ayaw nagkabalakan niya. Abi na ako katapusan na lang to natong problema ang scientist nga tiguang dautan. Katong dapita man dahil doon ang nakaingon sa pagkawa sa akong apo. Mabalik na lagi to si Agaw Mardon, Lola. Ako dyan ang gibati, Lola. Gawas pa, ayaw kalimot. Kadil na to malumo si Abay Marlon. Oh. Husto. Husto. Tuod no, nganong nalimot man ko ni Ana. Oy. Nalimot, kakitiguang naman ka. Mao gyud. Pero, Ah, tuwa na sa. Mura magagbata, Lola, oy. Gaya naman, gaya pa ni mo ko. Buhay pala gito sa Abay Marlon. Ayaw to gilaki. Kanina ra man masakop sa hari nga nagsusi sa ibabaw. Wa pa man gid sila mabalik. Oh, uy. Unsa to? Unsa to akong nabati? Hala. Ha, mabati na nako ang ilang mga sinultihan. Nabati na nako sila, ang mga ukoy. Makabati na ko nila bisan dili ilawom sa tubig. Hoy! Hoy, mga sir! Hoy! Makadungog na ko ninyo! Hay man si Aliana, ha? Sulti ko niyo kung unsay nahitabo ni Aliana. Oh. Hilam, hilam. Hilom ko. Hilam, hilam, hilam. Tuwa na sad sila eh. Hilam, hilam, hilam. Gibaliwa ang lang ko nila. Si Aliana. Kumusta na magkasya? Marlon! Marlon! Pahuway una. Tata! Luwas ka na. Ug sa dili madugay, makaatubang ka na sa silot nga angay kanimo. Tata! Dili mahimo nga pasagdan ta ka nga makasa, Aliana. Prinsesa ka. Busa anhi ka ra gyud sa ilawom sa dagat. Nagsangpit ka nako si Marlon, Tata. Nia siya sa duol. Mabati mo siya tungod kay dinakpan ko siya. Unsa? Nakasunod si Marlon dinhi sa atong gingharian? Mao kana. Pero dili ka mahimong moduol kaniya. Nganong nia siya dinhi, Tata? Iyang kagustuhan nga mosunod nako. Busa gipasagdan ko siya. Tungod kay kung ako siyang abugon, naibaw ko nga pangitaon mura gihapon siya. Tata! Pero dili mahimo nga tratahon siya nga espesyal dinhi. Kinahanglang tratahon siya nga usa ka binilanggo, Aliana. Tungod kay Magdaog dimalas nato ang iyang presensya. Good morning, Dad. DJ Lex Remix. Hain ang libro nga gikuha ta gikan kang Bro Norman. Tuod. Ang libro di ay tuod. Hain naman tuod ang awit sa lilo. Nalimot ko kung hain ako mabutang ang libro, Dad. Kinahanglan kay duman nimo. Kung hain kini mabilin biya. Ngano man eh? Kutob ra gid sa pagkuha nako sa libro nga akong mahinumduman, Daddy. Pero, uwa na ko mahibaw ko na si sunod nga nahitabo sa dihang nang lukso ta sa labayanan og basura. Biya. Hunaw na ako nugmayo. Ayaw gyud kalimot. Dad, bago na ako na ako, kalmahi lang. Hinumdumi in town biya. Ako maginigigunitan, Dad. Nadani na ako sa paghawa sa tubig. Kana mo'y ako na siguro. Pero hain man. Saan naman kailang plano? Ay, ay, ay. Gigutom naman ko eh. Ah, baka to sila yung plano nga pakanon pa ko nila. Oh, uy, unsa man na? Wala. Sirena ka nang nagpaingon din eh. Ug doon na si da nga higanting tipay. Ug may sud nga pagkaon sa dagat. Oh. Ay, salamat ha. Ah, miss, hi man si Aliana. Oh, huy! Lo, naunsam to siya? Naunsam to si Rina, ha? Nahadlok man ako. Kahadlok ka nagbiday ang akong naong karon. Dad? Dad? Na-okay na nako ang sakyanan nga atong gisakyan pag-eskapo ganina. Pero, way libro nga nahabilin didto. Dili ni mahimo. Kinahanglan mabalik ko ang dapit nga atong giagian. Gikas baybayon. Basi kung natagak kini. Ug wa ka kabantay. Ambot lang sad ka, Dad, pero dili na gid ko makahinumdum kun O sige. Dili ka lang. Ako na magsusi og sa posibleng natagakan sa maong libro. Sige. Ay, magit ka na ako mabutang ang libro. Lula, nako sikreto. Unsa man na. Inahiran iyong di bukay sikreto gani. Oh, unsa man na. Sige, sulti na. Kinaginamhinam na kong makabati sa imong sekreto. Ayaw yung pagsaba ini ni Lula ha. Ay, o lagi, di lagi ko magsaba. Sulti na lang dayon kung unsa na. Ni anak ko ang libro. Ah, unsa? Unsang libro ha? Libro sa utang. Ay, naunsa man taong kalulawi. Nga naabot man ka ng utang. Oh, Ang libro ni sa awit sa lilo. oh, unsa? Uy, diin man na nimo. Nabuhian ni kadali ni Miss Bia ni. Maong akong gisuksok sa akong karsunis. Nganong imo man ang gihilabtan kaloy? Ako laning ipanagang sa umaabot, Lula. Nganong maumansab na ang nasod sa imong hunahuna, ha? Unsa may imong panaganan anang maong libro? Kun tinuod ni nga may gahom ni maong libro, magpatabang ta ini aron mabuhi ang dugay. Hello, oy kaloy. Gusto magitingali ka nga madisgrasya ta. Iuli ka na nilang libro. Unsa? Iuli? Kaano kung iuli ni libro ha, Lula, oy? Sayang kaayo. Gamit kay ini. Ah, basta iuli ka na. Adi lagi kung sayang. Oy. Wala na. Da. Daan pagyud ko. Nga naara sa usa ninyo kanang maong libro. Patay ko ini. Abi na. Sir. Ayaw lang kasuko, ha? Ako rong maningipunin sa diyang nabuhi, ane. Naibaw ka ba kung kinsa ang tinuod nga tag-iya niya ng maong libro? DJ Lex Remix. Wa, sir. Ang akong amahan ang tinuod nga tag-iya niini. O kinahanglan nga ako ning ikabalik ngadto kang papa. Dad, maayo gani kay napunitan ra din ni Kaloy ang libro ni Papi Leo. Oh, swerte siya nga nakasaad nako sa akong kaugalingon nga di na magminal dito. Bitaw, Dad. Mas maayo sa tingali nga dili ka na magminal dito. Mao kana. Kailangan mahusay nato ang misteryo ni maong libro, anak. Ug ibalik ko kini sa imong apuhan. Kay siya ang tinuod nga tag-iya nini. Ni Ana si Papi Leo. Papi! Papi, ni Ana mi! Papi! Bea, Dad! Dad, nakabati ka? Nahinumdum si Papi Leo nako. Ah, Papi, di na may regalo para nimo. Ni Ara! Jaran! Simeon. Simeon? Kinsa man na si Simeon, Papi? Ang amahan kana ni Marlon Bia. Simeon. Oh, kisangpit niya og Simeon ang libro. Simeon. Pasensya ako, Simeon. Pa, ngano man di pa? Unsa may saan nimo na ng Simeon? Tuko, Simeon. Tuko. Ako nang iulin, Simeon. Pa, Dad, nahinumdum na siya sa nangagi. Pero ato na ni klaruhan, Dad. Kung kinsa ni kanang Simeon ni ang giingon. Pa. Kinsa man na si Simeon? Anak ni Kaypas. Kaypas? Kinsa man sana si Kaypas? Oh, Papa, amo lang taguan kining maong libro, ha? Kami na mouli nini ngadto kay Simeon ug Kaypas. Kaypas, pasaylo ako. Simeon, pasaylo ako. Lola! Ayaw pagsigig tutok anang swimming pool. Ay! Kay basin, magkaroon na ka sa paglukso diha. Gimingaw lang ko ni Marlon, Kaloy. Wala man tay balita niya. Mao gyud na, Lola. Unya, unsa man na to ron? Mga tutag dagat, Kaloy. Unsa? Magunsa matas dagat, Lola, oy? Musaom ta dito. Lola, no, lola, no, lola, no, Lola. Mahadlok na kumusam sa dagat, oy, kay. Ay, kuyaw kayo ko masundan sa mga ukoy nga mikuha ni Aliana. Pero nagtuo ko nga may bawaan lang nato ang kahimtang ni Marlon kung muadto kita sa dagat. Unsa? Busa, mangita tagpaagi nga makaadto tag dagat. Ah, manghuwa muna tag kwarta ni Sir Philip. Oh, Ala, doon ay sakyanan nga miabot, Kaloy. Dad, unsay plano nimo karon? Kinahanglan matubag ning pangutana nga di as kong huna-huna, Bia. Oh, boss. Ready mo? Unsa man? Wa ba manglakaw ang tiguang apuhan ni Marlon? Ah, tuwara sila sa luyo, boss. Sa may swimming pool. Dali, Bia, sunod ako. Lola, diya na gyud si Sir Philip. Oy, hala, nagpahiyom lagi na. Lola, kumusta ang imong pagpundo dinhi? Ah, ni gimingaw ko sa akong apo. Eh, sir, mahimo bagtabangan binimo nga makahibaw kun hain gyud karon si Marlon. Lola, Kung tinuod nga makaginawa si Marlon sa ilawom sa dagat, no? Mubalik ra to dinhi. Bitaw, Lola. Tuod. Unsa may plano nimo karon sa inyong kinabuhi, ha, Lola? Aw, mupauli na lang tingali mi sa among isla, sir. Naa pa man mi kapaulian. Uy, kinsa may kapaulian ninyo? Wa naman ka ang imong bana, Lola. Oh. Uy, Oy, Lola. Ngano mingaab naman sa kadiya, oy? Nahinumdum na lang itoon ko sa akong bana. Gimingaw na ko ni Kaypan. Kaipas gid ay pangan si mong bana, Lola. Kaypas gyud ang imong bana? Lola? O lagi, sir, Kaypas. Kano bang magsige man mo balik-balik og pangutana ni Ana? Ay, Lola, Lola, Lola. Ayaw lang kasuko. Kaya mga matag kwarta nila. Kasuko. Lola, gusto lang ako maklaro. Unya, Simeon man gyud ang imong anak. Misulti naman ko ninyo, Ana. Nalimot man mo. Oh, Lola, gusto lang yapon ko maniguro, Lola ba? Nga ako masayop sa akong nabati. Ah, sige. Papawayon ako. Sir, sir. Sir, hain naman ang libro, sir. Sir! Kalimti na mong libro, Kaloy. Uy. Tuod eh, Lola. Ayaw na paghilak. Ma'am, tabangi ko nga makapadool ko sa dagat. Unsa? Magunsa makas dagat. Akong tawgo na nga akong apo, si Marlon. Sa kay nagpaabot ako sa unahan, dinhi sa ilawom sa dagat. Lig-on kay kining ilang gihimong prisuhan. Oh, uy, unsa man nang nagpaingon dinhi? Duha ka na ka sirena. Mga inday nga sirena, mahimo bag sultihan ko ninyo? Ahain ang hari, kay mangayo kog pasaylo niya. Aron buhian lang ko niya. Unsang duha ka sirena? Nikalit magtuyok niya, nagpalayo ining akong himutangan. Asa gaya na. Tata! Nagunana ka sa pag DJ Lex Remix. Lima. Tata! Maluoy ka niya. Buhiin na lang siya. Andam ko ng dawato ng inyong isilot na ako. Og isaad ko. Dili na ko makikita pa ni Marlon. Natultulan na niya kining atong gingharian na niya na. Puso, dili mahimong buhian pa siya. Tata, tuguti lang ko nga makigsulti ni Anang Marlon. Kumusta man ka sila si Lula ug si Kaloy? Naluwas na ba ka sila gikan sa tunnel? Oh, uy. May nagpaingon din sa akong prisuhan. Oh, uy! Si Aliana! Si Aliana ka na! Aliana! Aliana! Marlon, Aliana! Kumusta ka na diha sa imong prisuhan? Lisod ang akong kahimtang diri, Aliana. Gamay kay ning prisuhang bato. Marlon, nganong misunod ka man namo dinhi? Dili ka unta mapriso kung wa ka pa musunod sa akong amahan. Nabalaka lang ko sa imong kahimtang, Aliana. Tungod kay nagtuo ko nga patay ka na nga gida sa imong amahan. Naluwas ko sa akong amahang hari gikan sa kamatayon, Marlon. Ug karon nga nakita ko nimo, kinahanglang musaad ka nako nga kung makabiya ka dinhi sa among gingharian, dili ka na mobalik pa. Ug kalimtan ako nimo. Ha? Pero lisod ka ng imong ipagbuhat nako, Aliana. Dili mahitabong makalimot ko nimo. Marlon, dili kini mao ang imong kalibutan. Bisan kung sama nako, makaginhawa ka dinhi sa ilawom sa tubig. Pero wa ka na magpasabot nga managsama ta. Aliana. Sirena ko, tagadagat ko. Ug dili mahitabo nga magkapares ta. Gawas lang kon. Gawas lang kun unsa. Wa. Wa, Marlon. Aliana, duna kay gitago nako. May paagi nga magkauban ta, di ba? Unsa ko nimo kamahal, Marlon? Mahal gid kayo, Aliana. Mahimo mo bang kalimtan ang imong kalibutan tungod sa imong pagmahal nako? Oh, Ha? Ha? Marlon, Aliana, andam mo bang kalimtan ang imong lola? Ang imong mga higala tungod nako? Dili sad mahitabong makalimtan ko sila. Tungod kay mahal ko usab sila. Apan usa lang ang nasiguro ko karon. Unsa ka na? Mahal ti ka. O gusto ko nga magkauban ta hangtod sa hangtod, Aliana. Kana lang ang gipangandoy ko. Marlon, kinahanglang masusi mo ang kahimtang sa imong mga kauban nga taga-mama. Gusto ka. Pero Kinahanglang mubiya ka na dinhi. Oh, uy, nairog ang ali nga bato ining akong prisuan. Lakaw na. Langoy na palayo dinhi. Ug kalimti ko. Aliana, Lakaw na, Marlon. Sabtang may panahon pa. Langoy na! Ay, Niya sa dapin sa dagat, Lola. Salamat, ma'am. Kaloy, dali na, Kaloy. Aw, Lula, apil day ko anang imong naunaunaan, Lula. Natural nga apil ka. Kay ikaw man ang musangpit ni Marlon diha sa daplin sa dagat. Unsa? Sige na, Marlon. Biya na dinhi. Pauli sa inyo. Susiha kung buhi pa ba ang imong mga mahal. Pero, Aliana, Ayaw nagkabalakan ako. Luwas na ko kay di anak ko sa among gigarian. Og ikaw, ayaw na pagtunob ining dapita. Kaysa sunod mong anhi sa among gingharian, may dautan ang mahitabo ni mo, Marlon. Usa? Mao ka na ang mahitabo, Marlon. Busa isaad ako nga dili ka na gyud mo anhi sa among gingharian bisan sa hunahuna lang. Aliana, lisod kay nang imong gipangayon ako. Naibaw gyud ka nga gusto kang ikauban hangtod sa hangtod, Aliana. Marlon, karon pa nako matugkad. Kay imposible kining atong mga pagbati. Busa kinahanglang ato na lang kining patyon. Aliana, Sige na, Marlon. Lakaw na. Oh. Niya ang mga sakop ni Tata. Basin ila kapasakitan. Lakaw na. Langoy na paingon sa ibabaw. Aliana, Nagpaabot na sa imong pagbalik ang imong mga kaliwat, Marlon. Sige na. Biya na din sa among kingharian. Marlon! Apo ko! Marlon! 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 Abay! Abay, Marlon, abay! Ay, naman ka! Nawala ka namin ni mo! Laon siya, manitaw ka, apo ko. Buhi pa ba ka? Naunsa man sa galulay? Unsa? Kaya unsa man di ay ko? Nga nangutan na raman ko kung buhi pa ba siya. Kay kung buhi pa siya, buto pa gyud to. DJ Lex Remix. Murag mahimo ini nga itong pagsangpit ni Marlon. Ah, di ta magsulti. Atong ipadayon ang pagtawag ni Marlon. Marlon! Marlon, apo ko! Pakita na namo! Abay, ay! Marlon! Abay, magparamdam ka naman! Marlon, hain ka! Abay! Marlon! Nianig ko ibaw sa dagat. Asa naman ka ako rong Laura? Ganina ron ko naglangoy. Saan ang kaning dapita? Oh, utso to. Mura mo itong tingog ni Lula. Abay, Marlon! Oh, Marlon, hain ka! naano sa... Si Kaloy mo to. Ug si Mambia. Oh, ang hangin. Gikan ditong dapita ang hangin. Ug duha dito gikan ang ilang mga tingog. Ah! Marlon, hain ka! Marlon! Abay! Abay, Marlon! Ay, abay! Marlon, apo ko! Di arataon, meaning dapita! Bitaw! Lola, murag imposible nga malutaw diha sa dagat si Marlon. Bitaw sa lula. Mga una lang una ta lula, oy. Lami man sad nga ikaw kaon ning baybayon na, oy. Kay mingaw niya, limpyo pag yun. Mamaya na lang tingali una ta din hi, Lola. Kamo na biya. Kay ako, magsige ko og tawag ni Marlon. Oh, si Kaloy na lang ato papalitan og pagkaon. Kita na lang mo padayon sa pagsangpit ni Marlon. Kanina rin ko sigig lang, oy. Pero, pag iko'y nakitang baybayon, mayantag mutawag na kong usab si Lula. Oh, uy, unsa man ang nasa unahan? Oh, lilo ka na! Oh, lilo gyud. Anong kalit mang mitunga ang lilo ining dapita? Ah, hala! Inanay kong gisuyom sa lilo! Ah! Ah! Sumani, anong may lilo man din eh? Oh, ako tanawon sa ilawom sa tubig. Oh, dili. Unsam nang nasa ilawom? Oh, dili. Mga ukoy ka na. Oh, nagpaingon sila din sa akong nahimutangan. Marlon! Oh, Palayo sa lilo! Alyana! Dili! Dili! Ah! Ah! Anong iyaw ning dapita ang mga ukoy nga kauban ni Aliana? Ila ka akong gisundan. Ah, niya ng mga ukoy. Anong ila mo kong gigukod? Kilala makadangop kong isla. Ah! Marlon! Marlon, dali! Aliana! Asa mo ta paingon? Kinahanglan magkapalayo ta sa mga tao sa akong amahang hari. Kinahanglan makahawas ka sa tubig. Marlon, apo ko! Hain ka na ba? Marlon! Ay! Abay! Ah! Wala! Wala! Ay! Kalit nga! Mitubo ang dagat og midagko ang mga bahod! Mauna ka na ang atong gipaabot. Mutunga na si Marlon gikan ni anang mga dagkong baw. Ay! Gulit ako, Lola! Gulit! Magpalayo tayo ning baybayon na! Lola, Dali! dali! Manakita ta sa auto! Bitaw, dali! Palayo na! Gulit! Dapita! Gulit! Dali tayo! Dali! Dali! Gulit! Marlon, kinahanglan mo kuyog ka sa dagkong baod! Aliana, uban na lang nako. Dali, Marlon, dali! Usakay ka sa baod! Paingon sa isla! Oo! Ah! Hala! Hala ang bahod! Nagsunod yun na to! Hala! Hala! Layo ko ti pasabot ini, Lola. Di na kita magpaduol sa dagat. Pero dili mahimong kalimtan nato si Marlon. Akong apo. Bitaw! Ko, Lola. Pero magmalayo lang una ta karon sa dagat. Ah, bitaw, Lola! Magpalayo lang una ta. Oy, kay, mura man og dunay kinabuhi ang dagat, oh! Murag, iyatang giabog! Mao na, Lola. Maong mamahuway lang una ta sa layo-layo sa dagat. Ah! Ah! Pagbantay, Ah! Marlon! Ah! Ibunal ta sa dakong baon sa yuta! Uy! Hala! Ah! Ah! Anhi lang una ta dinhi. Wa na makasunod nato ang baod. Lola, mamaulit lang una ta, oy. Mura man og nasuko ang dagat nga atong gisighen og tawag siya bay Marlon. Bitaw, Lola. Mamalik na lang unya ta dinhi. Nahala, sige. Mao man kahay inyong gusto. Nahadlok man kahamo sa baod. Kinsa ba hindi mahadlok sa baod, Lola, oy? Nakadagko adto. Tidal wave na manggod tula. Og birahon tagbalik ato sa dagat. Sige, mamauli na lang ta. Pero mobalik lang ta ugma dinhi, ha? Sige, Lola. Ayaw kabalaka. Mamalik ta ugma. Uy. Sa manig. Oh. Baybayon naman eh. Niyan ako sa baybayon. Oh, si Eliana. Aliana? Aliana! Oh, dinis akong duol si Aliana. Pero nakita gyud nako nga kaming duha ang gidas at akong bawo dinis baybayon. Pero hain naman to siya. O, wa ba ka siya sa pagatpatan? Oh, Aliana! Aliana! Linaw ang baybayon. Mayo kay uy mga bayo ni Dapita. May tao na ko si Aliana. Aliana! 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 Magibutubag si Aliana. Bibalik ka to siya sa dagat. Igo lang tingali ko niyang gihato dinis baybayon. Pero unsa makaaning isla? Nganong mingaw man ni dinhi? Pahuway lang na, Lola. Oh, ma'am. Og salamat sa imong pagdana mo sa baybayon. Mamahuway na ta, Lola. Uy, tara na. Lola, sorry ha. Nga wa na to makit si Marlon karon. Bea? Di man mo gikan ha? Anong nanglakaw man mo nga wa magpaibaon ako? Nangita mi ni Marlon sa dagat, Dad. Pero giabog mi og tidal wave. Unsa? Pasaylo ako, sir, ha. Nabalaka lang ko ni Marlon. Patay na si Marlon, Lola. Oh, unsa? Ngano nakapaniguro man ka ana, Dad? Tungod kay nabasa ko na ang awit sa lilo nga libro. Ug si Marlon, dili na siya buhian sa mga sirena. Sama siyang amahan. Sama sa imong bana. Lola, nga si Kaypas. Gagano nakasulti makaana, sir. Unsa man di ay nang awit sa lilo nga libro. Tungod kay kana ang naisulat sa maong libro, nga dunay kuwaong bayad nga kinabuhi ang dagat kung makalapas ang tao sa ilang kalibutan. Oh, mausab ka na ang gisulti sa akong anak. Sa dihang mipauli siya nga dili nakauban si Kaypas nga iyang amahan. Unsa? Dunay pangayoong bayad ang dagat. Kung samukon mo ang ilang kapalinahon. Ug ang akong bana ug anak ang gipangayo sa dagat. Ug nag-una niini ang usa ka apuhan sa akong bana. Kun mao na. Kuyaw gid kaayo kun mataak mong gingharian sa mga linalang sa dagat. Labi na gyud kung taakon mo ang maong isla, Regina. Tungod kay tinunglo ang maong isla nga gipuy-an sa usa ka rayna sa unang panahon. Unsa? Unsa? Kung mao ka na, gikuha na usab sa dagat ang akong apo. Nahurot na gyud silang tanan. Mao ka na ang naisulat sa libro. Ug dili ka na isulat kung dili pa tinuod. Daddy, Ug mao ka na ang rason nga di na ta mobalik sa dagat, Bea. Dad, Kalimtan na to ang isla, Reyna. Kalimtan na to ang mga sirena. Kay di ko gusto nga usa na to ang mahimong buhis sa dagat. Gusto ka, sir. Tungod kay malinaw ng mga linalang sa dagat. Wa sila magsamok-samok nato. Pero inyo gyud silang gihasol. Kung mao ka na, patay na gyud ay ang akong apo, si Marlon. Kanina lang pong naglakaw din eh. Pero wa man gyud ko'y nasugatang tao ining islaha. Unsa man ka ning islaha sa? Oh, uy. May mga punuan sa saging sa ibabaw nga bahin. Makakaon na gyud ko ini. Gutom na kayo. Uy, tabangan ninyo, dili! Oh, Dili, uy. tabangan ninyo siya! Unsa man? Ano? Oh, uy. May mga tao man ining naa man din mga tao ining islaha day. Nasaba man ditong bahin na sa kakahuyan. Magdali ko. Kilala ako ning sumasusi. Magdali ko. Unsa man na siya? Buhi pa ka na. Basta ikaw, buhi pa ba ka ni? Mga miss, noy, noy, pagi ako ninyo. Ay, Unsa ninyong gikagubtan? Unsa man ning islaha, ha? Oh. Uy. Aliana! Aliana! Marlon? Oh, kailan ba nabayan na, sir? Aliana! Kilalang maal sa takabalik sa dagat. Irog mo! Palayo mo! Palayo mo! Panapin! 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 Marlon, Marlon ang akong ikog. Ilang nakita. Natabunan kini og mga sagbot, Aliana. Biya na lang mo dinhi. Ako ning kauban. Sige na, lakaw na lang mo. Ay, dali na mo, oy. Ay, nanay ang kauban. Ako na bahala niya. Aliana, tuwa na sila. Alsahon ta na lang ka. Ha? Oh. Oh. Uy. Unsa man eh? Marlon? Naunsa ka? Ah. Marlon, alsahan ako paingon sa tubig. Samtang wa pa mamalik ang mga tao. Aliana, ang imong ikog, dili na ikog. Unsa? Unsa buot mong ipasabot? Ang imong ikog, mga tiil na. Aliana, mga tiil na kana sa tao. Parehas na ta. Tinuod ka? Tanawa, tanawa oh. Dili na lagi ikog. Dili na siya isda. Tiil na siya sa usa ka babae. Tanawa, Aliana. Tinuod ba ako nakita, Marlon? Tiil na ka na sa babae? Oh, Aliana. Ako na bakit ka ng tiil? Imong tiil. Suway sa paglihok, Aliana. Sige na. Dili na ko malihok ang akong mga bagong tiil. Ayaw lang pugsa. Kilalang may ikaputos ko nimo. Kadiyot, magputol kog dahon sa saging. Tinuod gid ang gisulti sa akong dama nga mausab ang akong tiil kung mauga na kini. Kung makuha na ako ang tipay sa kausaban. Ug mao kini ang nakaingon nga gigukod ka na sab sa mga tao ni Tata. Ha? Unsa? And all the light will be, will be. Dula, naunsa man ka? Ngano nagguhol man sa kadiha? Nagtuo man gud si Sir Philip nga patay na gyud si DJ Marlon. Lex Remix. Ngano gud ang naniguro man siya nga patay na siya bay Marlon? Wa man ta kakita nga patay na siya. Gawas ba? Dili na malumo siya abay Marlon, oy. Mao nga dili ta mabalaka, Lula. Kung madugay siya sa ilawom sa tubig. Pero ang libro nga gihisgutan ni Sir Philip, may nahinumduman ko tungod niini. Unsa man ang imong nahinumduman, Lula? Sila si Kaypas ug si Simeon. May gilalisan nga libro sa unang panahon. Unsa? Unsa may ilang gilalisan, Lula? Ah, amot. Pero nanaghisgot sila og talaan. Talaan nga importante kaayo sa imong apuhan ug apuhan ni Marlon. Hinumdumi ko nung Lula. Kung unsay ilang gilalisan. Gikan silang nanagat ni adtong panahon. Ug masukanon kaayo si Kaypas ni adtong panahon na kay Kay unsa, Lula, oy? Gimita dyan ang utok nimo, Lula. Wa ko baya ka ango-ango, ha? Hinumdumi gyud, Lula, kuno. Kung unsay ilang gilalisan. Kuan. Naglali sila bahin sa libro nga gisuwat ni Kaypas. Unsa? Naglali sila sa libro nga gisuwat ni Kaypas kay nawa kini tugod ni Simeon sa amahan ni Marlon. Mura na kag tribuhano na ng dahon sa saging nga imong gitapis. Marlon, ganahan kong musulubog si Nina. Si Nina sasama ni mga tao. Dali. Kuan, mangita tagbay nga kahuwaman na tog ikasulob nimo. Tana. Ay, kuan eh. Isuway og lakang imong mga tiil ko no. Maglisod ko, Marlon. Ha? Dili ko magkamaong mulakaw. Oh, tuod. Sige. Dali, gunit na ako. Aga, konti ka. Ha? Aliana. Aliana. Nakalakang ka na. Oh, Marlon! Malakang na nako ang akong mga tiil. Dali, Aliana. Dali, lakang pa. Kinalang praktiso na nimo ang imong mga tiil sa paglakaw. Niya. Tara, sige. Sige pa, Aliana. Marlon! Buhian ta ka, ha? Aron makasuway kag lakang nga ikaw lang. Sige, sige, buhiin ako, Marlon. Oh, sige. Kana, lakang ha. Oh. Oh. Aliana, makalakang ka na yun. Makalakaw ka na. Ang anong kalit mo gitaw nag-tidal wave sa baybayin nga among giadto kanina. Bea. Nganong wa pa man ka matuog? May gikahibudngan lang ko sa malakaw ganina, Dad. Unsa man ang nahibog nga nimo? Dad, samtang nagsige mig tawag ni Marlon, kalit lang may porma ang dakong bawod sa dagat. O bidasmag kini sa among nahimutangan, Daddy. Unsa? Mao to nga midagan mi. Ubi palayo na lang mi sa dagat. Mo ba? Bea, kung mamalik mo sa dagat, muuban ko. Ha? Gusto ko makita ang paglihok sa dagat. Kung may koneksyon man sa inyong pagsangpit ni Marlon ang pagtubo sa bawon, nagpasabot ka na nga dunay kalihukan sa ilawom sa dagat nga inyong natugaw. Unsa? Marlon, ngit-ngit na. Gabi na din ni sa iyo, ta. Wa kini dito sa ilawom sa dagat, Eliana. Nahibaw ko. Aliana, kumusta nang pamatay nimo sa imong lawas? Maayo raman. Wa ko'y gibati, Marlon. Kung mao na, mahimo na tang magpalayo sa dagat. Unsa? Asa man ta paingon? Kinahanglan mahibaw-an nato kung unsa na gyud nitabo ni Lola. Pero unsa may atong buhaton? Kinahanglan makabalik ta sa tunnel sa scientist nga gusto mo patay nimo. Gusto ka. Kinahanglang masusi ang maong dapit. Ang problema nato, maong kwarta. Kwarta? O kwarta. Nga ipalit ang mga gamit nato og atong ikapliti pagbiya ini maong isla. Ang mga batong akong gihatag nimo. Magamit kini nimo. Oh, mga bato? Uy! Ang mga bato sa Isla Reina? Oo. Ako kining giputos sa akong silik. Ambot kung naa pa ba ni sa akong hawak. Wa na ko makabantay ni Aliana. Basin natagak ni. Dili kini matagak, Marlon. Tan-awa ang imong gisuksukan sa akong silik. Sige. Oh, Aliana, ang imong silik mipilit sa akong panit. Ako kanang gituyo nga ang akong silik ang giputos ko sa maong mga bato. Aron mo pilit kini sa imong panit. Aliana. Uy. Niara ang mga bato sa ilawom sa silik. Gamita ka ng maong bato. Aron mabuhat nimo ang gusto nimong buhaton, Marlon. Oh, sige, Aliana. Pero mangitao na tag mga tao nga makatabang nato nga makabiya tayo ning maong isla. Lula, nagilak naman sab ka. Kada buntag na lang kang nagilak. Gimingaw lang ko sa ako gapo, Kaloy. Ako nalahim mo ang apo ng labi. Pareha sa mamikidad si Abay Marlon. Sa kupa na lang jud ko nga imong apo. Kaloy, Oh, Luna, panganda mo. Ha? Nga naman, Sir Philip. Ubanan ko kamo sa pagsangpit ni Marlon sa dagat. Ah, oy, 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 hala, hala. Kadahan sa ka nga makakita og tidal wave, sir. Doon na lang ko'y gustong sutaon. Unsa man ka na, sir. Ingon sa di ko makatuwal yan ha. Kadako salin sa maong bato. Tungod kita lag sa unang maong bato. Oh, dali na. Makaabang na gyud ta og kasakyan nato paingon sa tunnel nga gidad-an sa scientist nato. Gikulbaan ko, Marlon. Aliana. Nakulbaan ko sa posibleng nahitabo sa tunnel. Tungod kay milihok ang yuta sa diyang misunod ko ninyo paingon sa inyong gingarian. Mao ba? Oh, sige na, dali na. Adto ta didto. Oh. Oh, naunsa man ka? Nganong mura man kag milos pa dugmayo? Marlon, murag bigahi ang akong tiil. O, unsa man? Ako ba lang kang alsahon, ha? Ha? Ayaw lang. Aga ka lang ko. Wa pa lang ka kumaanad ka doon ako'y tiil. Dali na. Mangita tag maabangan nga kasakyan. Daddy, asa man ta ini? Mubalik ta sa dagat nga inyong giadto gahapon. Mao ba? Manawag na sa tan ni Abay Marlon dito, sir. Oo. Unya, kuyaw kaayo kun mudagko na sa bang mga bao ditong dapita. Mao na atong sutaon. Para sir. Niya na ta. Sir, wa talam mi din ha. Kadiyot lang Aliana. Dali. Adto ta dito, Aliana. DJ Lex Remix. Marlon! Marlon! Abay! Marlon! Abay! Marlon! Abay Marlon! Ah. Ganina naman tang sigig sangpit ini. Pero, why na usab sa dagat? Buti pa sabot ini. Nga sulagma lang ang hitabong tidal wave. O sige, mamiya na ta din eh. May dapit pa ta katuan. Asa man ta, Dad? Kinuo ko. Napahak man ang pangpang. Nagupa ang pangpang, Marlon. O, Aliana. Ug ang pultahan. Nahugno sab. Di na gyud maagian paingon sa ilawom. Kun mao ni, posible nga nalubong og apil sila si Lula og si Kaloy diha. Marlon, ayaw na lang kaguol. Dad, paingon mo tas pangpang ining krasada nga gisubay ta. Nakauna-una ko nga adto na to itong dapita pangitaon si Marlon. Adto na to sa kapiton. Gusto ka, sir. Dito mawa si Marlon. Og adto sab nato siya dito pangitaon. Pero madlong ka man kumubalik dito, eh. Basin og buhi pa nga scientist nga napraning. Patay na siya. Nakabalita sab ko nga why survival nga nakita sa mong dapit. Daddy, uwa ka mahadlok mo balik dito. Wa. Gibati lang nako nga mao to ang hustong dapit aron adto na to pangitaon si Marlon. Si Aliana. Kanina ra man na siyang nagbarog ug nagatubang sa dagat ubos sa pangpang. Marlon, Aliana. Naguol ka nga nagtan-aw sa dagat. Nahuna-huna lang nako ang managlahi natong kaliputan, Marlon. Aliana. Ay nagunaw na ang atong kahimtang. Karon nga may mga tiil na ta. Labi na ka nga sama nako. Nagpasabot na kana nga kita gyud ang gilatid sa kapalaran nga magkadayon. Marlon. Pero ang akong amahan, nasuko nagpahayo na ako. Dako na kaayo kog sa. Labi na nga gikawat ko ang tipay sa kausapan. Kana ding tipay nga imong gikwintas ang nakaingon nga nahimo ng tiil sa tao ang imong ikog nga isda. Hala, hala, nakita na nato ang pangpang sa layo. Daddy, gikulbaan man ko. DJ Lex Nahadlok ko nga, Remix. napay mga sakop sa scientist nga tagtago lang di as mga lungag-lungag sa pangpang. Bitaw, sir. Ako sab. Ginervyos sa kong sugod nga nagtanaw sa pangpang. Oh. Dili lang ta magpadool ni anang pangpang, sir. Aliana, ay kabalaka. Dini sa yuta. Ako mamahimo nimong manalaban. Akong bahala nimo. Salamat, Marlon. Ikaw na ang bahala na ako. Oh, Oh. Marlon! Marlon, ang dagat! Tanawa ang dagat! Mibukal ang dagat. Si Tata! Niya si Tata! Aliana, unsa gani imong gipanulti? Marlon, dili gyud ko hunungan nila ni Tata. Aliana, kinahanglang magpalayo na tayo ni Dapita. Oh, mitubo ang dagat ug bahiganting bawd. Kuhaon ako sa akong amahang hari, Marlon. Ah! Daddy! Ang dagat! Tanawan niyo ang dagat! Opo, mitubo ang dagat. Ah, sir! Balik sa agi, sir! Balik! Daddy! Balik sa agi! Bitaw, sir! Kay mitubo na yun ang dagat, oh! May duha ka tawo nga nagdagan. Ha? Hala! Murag si Marlon ka na! Marlon! Si Marlon din. Hala! Oh, may babae siyang kauban! Oh, Dili ko masagot! Dili ko masugot kung may laing babae si Marlon! Hala! Ang baon! Putabot ka na ito ang baon! Ah, tabang mga langit! Pabantay mo! Daddy! Tupaingon na nato ang dakong baon! Panay! Dagat, Aliana! Dili na, Marlon! Aliana! Kinahanglang at tubangon ko na sila si Tata! Unsa? Luwas na lang ang imong kaugalingon, Marlon! Ayaw na padakop sa akong amahan! Aliana! Marlon! Niya na ang baon! Ah! Ah! Atras, Marlon! Ah! Aliana! Daddy! Nagsunod na to ang higanting baon! Kuski ba? Sir, ba kuski ba ito na magpadagan, sir? Kuyawan na ko, bitaw! Marlon! Wala si Marlon! Wala si Marlon! Kilamoy na sa dagat! Uban sa babae! Ay, sir! Doon lang yun sa suluyo! Ang baon, sir! Panganda mo! Ay, sir! Mutungas na si babaw! Ah! Ah! Aliana! Wala si Aliana! Kindana sa siyang amahangari! Oh, ang dakong bawd! Mibalik na sa dagat! Kung mauna, si Aliana lang ang ilang gikuha gikan ako. Di gid sila mohunong sa pagkuha ni Aliana. Aliana! Managlahi gid nga atong kalibutan, Aliana! Dad, tanawa! Nibalik na sila ang dakong baon. Salamat. Wala ta maapsi. Daddy, si Marlon, siya ka rin naa sa ubos. Naglantaw sa dagat. Oh, hala, ang ako tuod Oh, ka ng hala. apo. Ay, Abay Marlon! DJ Lex Remix. Salamat, apo ko. Salamat nga buhi ka gyud di ay. Lola, oh, buhi ko, Lola, pero wala sad si Aliana. Gikuha ni siya sa iyang amahan. Marlon, managlahi ang iyong kalibutan ni Aliana. Kita mao'y bagay og dili kamo. Ma'am Bea. Marlon, uban na mo sa bahay. Maipakita ko nimo. Unsa man kana, sir? Ang libro nga akong giingon nimo. Nga awit sa lilo. Ha? Nganong imo ning ipakita nako, sir? Tungod kay kamo ang tinuod nga tag-iya nini. Kamo og dili ang akong amahan. Oh. Ani ang libro sa imong amahan ug apuhan. Nganong imo man ning ihatag nako, sir? Tungod kay mahadlok na ko nga mga bisyon pa nga manghilabot sa mga linalang sa dagat. Ha? Hapit ni mga matay si Bia. Tungod sa akong ambisyon nga makit-an ang Isla Regina. Ug sa tingong pag-angkon ug ulipon nga sirena. Karon pa ko makaamgo. Gasayop kini. Salamat, Sir Philip. Maron, sige. Ikaw na hipos niya ng maong libro. Gusto na kong magpakabuhing normal. Marlon? Ma'am Bea. Dili na ba gyud mo mapugnan? Dili na, ma'am. Taga-Islam eh. Busa angay lang nga adto mi sa Islam magpakabuhi. Dili ka gyud ganahan nako. Pasaylo ako, Ma'am Bea. Pero usa ray tag-iya sa akong kasing-kasing. Si Aliana lang. Marlon, Ayaw ka bala ka, ma'am. Makakita ka pa og lalaki nga parehas nimo. Kanang lalaki nga dato nga parehas nimo. Ayaw lang ko, Ma'am Bea. Kay mananagat ra ko. Paabuto na lang nako nga mobalik sa akong kinabuhi si Aliana. Marlon. So, mao na gyud ni. Mamauli na gyud mo sa isla. Oh, sir, mamauli naman. Ay, ako, sir. Ganahan ta ko dinhi sa inyo, sir. Kay libre kong kaon dinhi gud. Pero, taga-isla man sab ko, sir, oy. Adto na jud mi sa isla magpaabot sa among kamatayon. Kung mao na, pasayloan na lang ko ninyo sa akong mga sa ninyo, ha? Walay problema, sir. Ah, sige. Babay ninyong tanan. Abay, Joe! Sige, Marlon. Bye. Abay, Joe! Peace na ta. Peace. Piskata ng dagway mo. Lola, magsugod na kita sa uno ini. Unya, abay. Unsaon man to ini karon na? Wa man tay bayad dinhi sa atong isla. Ah, maglukay-lukay lang una tayo ni. Wa maganit ang kwarta, Lola. Bisan ipalit na lang og lukay. Ay, kabala ka ba, Kaloy? Kwartahan na ta. Unsa? Kwartahan ka. Oo. Oh? Tanawan ninyo ning sud sa bago. Bi asa mo? Na. Ah! Hala, Kwarta! Oh. Ha? diin man ka manulis ni anang kwartaha, apo ko. Bitaw! Wa ni nako tulisa, Luloy. Mao ni ang resulta sa hinaguan nato sa ilawom sa dagat, sa Isla Rina. Unsa? Ah, tanawan ninyo niya, kadiyot ha. Kaya, kadiyot. Oh. Kani, Uy, oh, tanawa. Oh, ulo. mga bato ka Bitaw. na sa Isla Rina. Bitaw! Mao kini ang makapausab sa atong kinabuhi. Pero Unsa? Unsa may pero, apo ko. wa man, Lola. Ulo. Ulo, Lola. Nag-uol man si Abay Marlon. Pasyati lang una na. Nag-uol na gawa na si Aliana. Ay, Kaloy, Ah, oh! panawag na lang panday ha. Ha? Magpatukot tagbayad dapin sa dagat. Pastilan. Kanindot di ay pulian ining daplin gyud sa dagat dong, no? Oh, Lola. Oh, gusto ko nga duol ko permis dagat, Lola. Nakaibaw ko gano, Abay. Ha? Nga naman ko, no? Nangandoy pa ka. Nga mabalik sa imong kinabuhi si Aliana. Ay. Di na siya mubalik, bay. Dili na gyud. Dong Marlon, Lola. Amping ang imong kinabuhi, ha? Hapit na kumuapas ni Lolo og Tatay Simeon nimo. Lola, pahuway na lang. O, Dong, mupahuway na ko sa dayon. Aha? Oh, Lola? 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 Wa pa ko mamatay, oy Marlon. Ha? Mapahuway lang. Abay, wala yun si Lula. Oh, bay. Wa na gyud si Lola. Og kita na lang yung duha dinhi sa mansyon dapin sa dagat. Abay, nangobra na ko ah. Para sa atong tindahan, abay. Oh, sige bay, ikaw bahala bay. Ah, Og ako bay, ani lang una ko dinhi magpayahay sa swimming pool dool sa dagat. Sige, bye. Abay. Amping, bay. Ah, ah. Ay, kami ingaw ra gyud. Wa na si Lola taon. Kami ingaw na sa kinabuhi. Oh. Uy, unsa man ron? Hala! Awit karon ni Aliana. Oh. Oh. Si Aliana kanang milutaw sa tubig. Marlon? Aliana! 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 Ikaw gyud na! Ah! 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 Aliana! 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 Salamat nga mitunga ka na pagbalik. Abi na kog mamatay na lang ko sa pagpinaabot nimo. Salamat ka nagkapaabot ka na ako. Marlon, dali. Hawasa ko sa tubig. Ha? Oo! Oo, Aliana! Anita lang una ka ipahilo na sa lingkuranan na. Oo, Marlon. Aliana, abi nimo, gimingaw na kay ko nimo. Ayaw ka pala ka, Marlon. Magkauban na ta kanunay. Ha? Gihatagan akong kagawasan sa akong amahan nga makig-uban nimo. Unsay? Aliana, ang imong ikog. Hala, nahimong tiil sa tao. Pusta ko, Marlon. Oh. Kadi, ang tolya. Niara. Aliana, tinuod ba yung magisulti nga gihatagan ka nagkagawasan sa imong amahan? Oo, Marlon. Ubos sa usa ka kondisyon. Unsa ba kana? Kinahanglang way mahibaw sa tinuod kong pagkatao. Ug likayan ko ang mabasa at tubangan sa mga tao. Kay mobalik yun sa pagkaista ang akong ikog kung mabasa ko. Oo, Aliana. Ato ka ng buhaton. Atong ampingan ang imong sekreto, Aliana. Way mahibaw nga usa ka kasirina. Abay! Bye! Abay! Ah, abay, abay, abay! Abay, ala! Si, ay, na, ikaw na! Oo, ako kini, Kaloy. Ah, Aliana, unsa umay nato si Kaloy? Kaloy, dali, dool na ako. Ah, ah? Ah, mo, talaga na ako, Aliana? Oo, Kaloy. Kumusta naman ka? Pahiga pa ko sa imong naong. Ah? Ah, abay, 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 Marlon? Abay. Bay? May, Ngano? may isugo ka na ako, abay. Oh, wala. Kinsa man yung chicks? Ah? Ah? Uy, Ako si Aliana. Ikaw? Ah, Kaloy. Kaloy ko, miss. Ah, may Kaloy, lakaw na, panghumpra na. Oh, Di ka oh, manghumpra maga. Ah, oo. Ah, miss, nice meeting you. Eh, Aliana, nalimot lagi siya nimo. Oo, Marlon. Malimot siya sa akong pagkasirena. Malimot siya sa tanang nahitabo sa dagat. Ba ba? Ah, Aliana, salamat Aliana nga luwas ang imong sekreto. Marlon, Usa pa gyud ka butang. Unsa ka na, Aliana? Mihangyo ang akong amahan nga ang una natong liwat kinahanglang dad-on ta sa among gingharian. Ha? Oh, wa na'y problema. Ang importante, Aliana, nga niya ka na uban ka nako, Aliana. Aliana. Marlon. And all the waves, the sea, and on the road are you and me. Og dinhi, mga higala, natapos kini atong sugilanon nga nag-uluhan, "Awit sa Lilo". Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunob ug kasikas, Aldwin Nacorda ug Ricky Garing. Nia ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Aliana, Matet Kabudlan. Marlon, Jojo Alegre Buron. Bia, Jelly Haka. Sir Philip, Trifon Morales. Kaloy, Janjan Lara. Inabagan ning musunod, Aldwin Nacorda, BBT, Ricky Garing, Ramtrax, Ariel Mancao, Teresa Tirol, ug Carol Marie Hikain. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Magpasalamat kaninyo sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi lang sa RMN.